Once gani maghunahuna ka na dili uyon sa kabubuton sa Dios. Sige, kamo ako may istoryahon. Unsay mo santop sa inyong una-una? Ha? Subot pasabot na imuhunghong sa imuha nga. Ayaw na buhata. Dili na ko ni buhaton kay di man maayo. Subot pasabot ang Dios maoy ha naggiya kanimo or siya ang iyang kabubuton mo nag mandyo sa imong kinabuhi. Amen. Subot pasabot mga kaigsoon ato man gud siyang sabton ug maayo. Kay basig magmaingon mo nga kay nabi nakasulat po sa Biblia nga ang imong binuhatan unsa na siya trapo na atubangan sa Dios. Ang imong maayong binuhatan trapo na sa atubangan sa Dios. Subot pasabot mga kaigsunan nga ang giingon ni Santiago nga mayon siya nga ang pagtuo walay buhat patay. Ang buhat pasabot niya na mga kaigsunan nga diha sa imuhang pagtuo gikinahanglan gyud nga mudagay gyud ang mga maayong buhat nagikan sa Dios. Amen ba? Okay. Buhat pasabot mga kaigsunan nga ang buhat mao ang bunga, no? Bunga ni siya sa paimong tinuod nga pagtuo. Dili ni siya ang gamot para sa imong kaluwasan. Bisig naglibog mo. No? Naglibog mo? Okay, mangutana ra mo kung naglibog mo, no? Okay. Si Apostol Paul o kini si Santiago, wala din sila nagkontradict, no? Wala din sila nakasinumpakiay sa ilahang mga gisulat, no? Diri sa balaan nga kasulatan. Amen? Kundi kini si Apostol Paul, makita sa Roma 3:28, naingon siya, nganong dili na lang kita moingon, magbuhat kitag dawtan aron resulta ang maayo. Gani may nag-insulto ka na ko pinaagi sa pagpasagil nga ako nagsulti ning butanas. Wala ki mao. Ay saan? Please 28 ba? Dahil lang ha? Kung masawag nila sa kuwan. Okay. Ningon din sa 28. Ningon siya? Kay maoy atong gituuhan nga ang tao himo ang matarong sa Dios. Pinaagi sa pagtuog, dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Subot pasabot si Pablo ang iyang gihatag nga gibug-aton nakitagi matarong sa atubangan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo lamang. O di ba? Pero kini si Santiago, niingon si Santiago nga patay ang pagtuo kung walay buhat patay. Subot pasabot ang gibug-aton nga gihatag ni gisulat niya Santiago nga kita di pa matarong atubangan sa mga tao. Okay. Si Apostol Paul di pa ang iyang gihatag na ang pagtuo di pa matarong atubangan sa Dios. O kang Santiago ang pagtuo di pa matarong atubangan sa mga tao. Kaya naman kita mga kaigsunan maubaya gayud kita ang iwag sa mga katawhan. O di ba? Ang mga anak sa Dios mao ang iwag sa mga katawhan, no? Nagikinahanglan nga atong ipakita ang kahayag at ubanan sa mga tao. O di ba? Unsay gingon nila sa Mateo 5:16? Oh. Mateo 5:16. Sunod do. Okay. No? Okay, so magutana lang mo kung naglibog mo. Okay. No? Ningon din sa Mateo 5:16. No? 16?
Ah. Okay? Ngayon siya sa 16, mga kaigsunan. Okay, siya. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao. Aron makita nila ang inyong mga maayong buhat. O dayo nila inyong, o dayo nila ang inyong amahan nga tuwa sa langit. So kita ang magadanag sa tanang mga tao. So wala magkasumpaki ay ang gisulat ni Apostol o ang gisulat ni Santiago. Kaya ang gisulat ni Apostol Paul, nga ipamatalong kita at tubangan sa Diyos pinagi sa pagtuo. O ang gisulat ni Santiago, nga ipamatalong kita at tubangan, ipamatalong kita diha sa tubangan pinaagi sa mga katawhan. Subot pa sabot, mauna ang klaro mga kaigsunan, no? Nga dili ta to, di ta moingon nga kung sa bagay nay mo istorya din to nga ay kuan man ay sa bagay ni ang ato ang ato pagkamatarong tarpo naman dahil sa tubangan sa Ginoo unsa gid ay di ba namo ko koy malunggan nga maglibog sila, no? So atong klaruhon mga kaigsunan nga si Santiago, no? Wala siya nag-ingon nga diha sa buhat mao gid siya kanaang clearance, no? Para makabot nato dayon ang kaluwasan. Kundi ang iyang gisulat dinhaa ang pagtuo plus buhat, no? Kaluwasan dayon muresulta dayon siya og mga maayong buhat. O kanang mga maayong buhat dili na imuha kundi gikan pud na sa Dios. Kuha na nato na, no? Mo nang giingon nga ang imong buhat trapo na sa tubangan sa Dios kung ang imong gibuhat wala nimo gisubay sa kabubuton sa Dios. No? Gikinahanglan nga ang imong mga maayong buhat gikinahanglan nga magpamatuod gyud na nga gilig-on ang imuhang tinuod nga pagtuo. No? Kanang imong mga maayong mga pinuhatan. Amen? Okay. So, dili na sa illustration, no? Kahit mga na dayon mo, kung basin naglibog mo. Okay. So, okay. Dili na sa illustration, no? Napa illustration na gihimo. Kini siya adentry. So, patay nga kahoy. Okay. Kini patay nga kahoy, wala ni siya nagdala og bunga. Okay. So wala siya nagbunga, subot pa sa tawag patay. Kaya wala man siya nagdalag bunga. So kining no fruit, no? Okay, so kining healthy living tree or kining buhi nga kahoy, naa ni siya'y bunga. So he bears a fruit. So nagdala siya og mga bunga. So kining mga bunga nga iyang gidala, okay. So naa siya mga bunga, no? So kay naa siya bunga, so unsa yung makita? Buhi. O, di ba? Buhi. So kining mga bunga ha, ang akong pangutana, mao ba nila ka mabuhi sa kahoy? Tubag? Ha? Ang akong pangutana, ang bunga ba nila ka mabuhi sa kahoy? Anak, mabuhay sa kahoy, sa may scientific, tubig serves mo na, maunay na nakabuhay sa kahoy, Okay. ang kahoy ng bunga. So ang akong pasabot mga kaigsunan, nga ang buhat dili na mo diretso sa kaluwasan. Kuha na to? Ha? Basig mayon mga buhat ko mga mangayo kay mo ni makaluwas na ko. Ha? So buhat pasabot mga kaigsunan, kini nga mo gi-illustrate katong patay nga kahoy. Nagpasabot to, mawalay bunga. O kining kahoy na buhi, nagpasabot to, na naay mga bunga. O kanang iyang mga bunga, dili na siya mga nagamatod na nabuhi ang kahoy. Kung dili, kanang kahoy
maayong buhat. Kuha na to na. Subot pasabot di dagay day na ang mga maayong buhat sa imong kinabuhi. Dili mo pasabot nga ang imong maayong buhat mao na ni diretso sa kaluwasan, mo na kapabuhi sa kaluwasan. No? Ang buhat pasabot na nga ang pinakapunto gid ana mga kaigsunan nga ang imong mga maayong buhat mao na nakapalikon sa imong tinuod na pagtuo. Kuha? Ha? Ang kanang imong mga gihimong nga mga maayong buhat or kanang panalaginan ka sa grasya sa Dios nga ang naghimo kang mga maayong buhat kana siya resulta ra na sa imong pagtuo nga nalig-on. Kuha na to na? Ha? Nagtibong pa ka mo? Ha? Ha? Okay. Sumuuna mga kaisunan. Juan, dili ang nakapabunga tungod kay buhi God. Oh. Oh. So, mubunga sa posibilidad nga nasa bunga kay buhi man. Hmm. Pero ang main source so may Ang akong buhat pasabot, ang pinikahuya mga nabuhi, ang nakapabuhi ba na mao ang bunga? dili, madali. Oh, mao na ang akong pangutana. No? Kini nga akong pagtuog yun, kinahanglan yun, twist yun na ito, kinahanglan yun nga ako yun siya, kanang managsama yun siya, no? Kay, nanuman, atong klaruhon o insakto ha. Okay, so dirita mo dirito sa episode 8-9 itong masahon. Ha? Atong tarungan, atong yung tarungan o, isa-isa ini. Oh, masaha. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas ka mo. Oh, klaro? Tungod sa grasya sa Dios, dili inyong buhat. Kung dili ka sa Dios. So, klaro mga kaigsunan, na dili ang bunga sa kahoy, may nakapabuhi sa kahoy. Kung dili ang nakapabuhi ni ana, mao ang imong tinuod nga pagtuo. O kanang buhat, mao na siya ang nagpamatuod nga ikaw tinuod ang imong pagtuo sa Dios. Mao nang buhi ang kahoy. Mao nang buhi ka. O direct na pagka-istorya. Kay gi-illustrate man to nako. No sa kahoy, no? Kanang imong pagtuo, nagbuhat kag maayong mga buhat. Oh, kay ingon man din siya dili kini imong buhat. Oh. So kanang imong pagtuo, gipadalanginan ka sa Dios na kay makakuan mo sa imong kaugalingon nga. Kanang naging kaugalingon ninyo nga kanang magunahon mo nga buhaton ako ni pero kabalo ka nga di maayo, pero sawayon ka. Buhat pasabot gikan sa Dios dili imong buhat. Oh? Kuha ninyo? So buhat pasabot ang imong pagtuo, no? Ang imong pagtuo nagbuhat kag gipanalanginan ka sa Dios, gibuhat nimo nang maayo. Buhat pasabot gipamatud-an sa imong buhat nga tinuod ang imong pagtuo. Wala na to na? Ang buhat mao na siya ang nagpamatuod nga likod imong pagtuo. Kung dili ang buhat dili na siya maoy makapadirekta nga maluwas ka dayon. Wala na to na? Duwa sa ang sunod ang buhat. Oh. Oh, buhat pasabot pagtuo Sa makabuhat og maayo kundi dili ka luwas. duan taon Oh. na singkasin. Oh, sakto na mga kaigsunan, no? Gitingnan sa iyong pagtuo, no? Luwas ka? Oh, nagtuo ka, luwas ka. Resulta rin ang mga maayong buhay. Amen. Kuha. Oh, Pero sige. tinuod nga Oh. luwas ka unya na resulta sa may buhat na amang tay pagpili ng kaugalingon na naman yung mga dautan